maayong buntag Sugbo and the rest of Central Visayas. Once again, welcome to another episode of our weekly Kapihan sa PIA nga nanuka dinhi sa atong buhatan sa PIA 7 Regional Office, Gorordo Avenue, Dakbayan sa Sugbo. Kini nausab si Hazel Gloria of PIA ang inyong host karon sa ato ang Kapihan sa PIA. Ug may buntag usab sa atong mga viewers and followers sa atong Facebook page, ang Philippine Information Agency Region 7 nga kanunay nga nagsunod ning atong programa. Ingon man sa ato ang mga kaubanan sa media nga niya usab nga ni-join nato karon from Sunstar, si Kaiser of course. And ingon man katong mga nasa online no nga diha ra nagtanaw kay siguro nasa sila lain nga mga aktibidades pod nga gi-cover. And of course ato ang nagdinugtong nga bisita karong buntaga from the Department of Health, Central Visayas. So, this month of March, no, is the celebration of the National Women's Month. So, in relation to the celebration, our topic this morning is about the health promotion program on violence, no, kaning pag-prevent, no, sa violence, kaning Juana is communicating violence prevention. So, later on, we're going to discuss the details, no, kung unsa gyud kini siya ang maong programa. And makauban na to ang ato ang bisita nga gikan sa Department of Health to introduce our guest this morning. No? So may call on my colleague, Rob Cabardo. Rob, mayong buntag. Miss Hayes, mayong buntag po kanimo, no? O mayong buntag po sa atong mga solid followers and viewers ng atong programa. And of course, mayong buntag po sa atong mga media partners nga nagtanaw na to karon online o naakaron di uban na to karon diri sa atong buhatan sa PIA 7. Sama sa mong giingon Miss Hayes karong buwan na sa March nagsaulog kita ato kining giobserbar ning National Women's Month. So tungod niya na atong i-greet the PIA 7. Yes. Would like to greet sa tanan natong mga kababainhan a happy National Women's Month. Mao na ang rason Miss Hayes nga nung karon natay bisita gikan sa Department of Health natay tukion kabahin niining ilang programa nga may kalambigitan niining kani atong pag-obserbar karon sa National Women's Month. So atong mahibaw-an natay atong mga pangutana matubag sa atong bisita karon which is atong hisgotan ni Miss Hayes kabahin na ning introduction to health promotion playbook for violence and injury prevention on Juana is communicating violence prevention. So gimugna kini sa Department of Health. So sa way pagdugay-dugay Miss Hayes, ato nang i-introduce ang ato ang nag-inusarang bisita. Mahog na ning suki na gyud sa Kapihan sa PIA, partner na gyud sa PIA gyud. So walay lain kundi si Ma'am Ligaya Moneva. Siya ang Health Education and Promotion Officer 3 sa Department of Health Region 7. So, Ma'am Ligaya, welcome back sa Kapihan sa PIA, Ma'am. Atong physical na gyud nga Kapihan sa PIA, Ma'am. O mayong buntag, Ma'am. Sige, natay mga greetings sa atong mga viewers, Ma'am Ligaya. Okay, good morning everyone. Miss Hazel and all the beautiful people inside the PIA compound. So, it's been so happy to hear and to see that finally, we're back after nga mag-istorya ta, dito ra gyud over our phone, kay virtual, but now we see each other in ingong panila flesh and blood. So first of all, I would like to greet everyone, all the people watching on board, and dili lang siguro Visayas, kay madungog ba ginis Mindanao per feedback. So good morning Visayas, Mindanao, and even Luzon and the whole world. Today, dili lang koan, ang atong gi-celebrate karon is International Women's Day. It's March 8. So it's celebrated and respected by all the countries around the world who have been very supportive to the Gender and Development Program, which we want to emphasize also the importance of women in the world. So, in fairness siguro, dili mahiubos ang atong mga amahan, mga kalalakian nga naminaw karon because ningon pa sa usa ka panultion, in every success of a man, there's always a woman behind. Though napoy nadaot tungod pud sa woman, but that is a different story. Today, we are here to pay tribute and express and support the role of women in dili lang siguro improving a family but nation building and the society and the world as well. So it's International Women's Month.
Okay, so nindot kayong paminaw. So, ato maganigidasig uban because purple is the official color of women. So, mo nang na atong encourage karon ang mga kaigsuunan. So, ayaw mo katingala nga nag-wear of violet ang mga tao. If you see people wearing like that, they are just so happy, appreciating, and honoring that today is, and the whole month of March is Women's Month. O, karon lang yun sa ulog ang atong International Women's Day. So sa Department of Health, sa bulan sa Marso, kay around the clock man, around the months, 12 months around the year, noon tayo mga gi-observe ng mga celebration. So for the month of March, health events, mauni ang sa ulog o kitagaan o emphasis sa Department of Health. Una, ang Colorectal Cancer Awareness Month, Rabies Awareness Month. Mauna sila nga maingon sila Marso April tingbuang sa iro kay nagsugod na ang init. So ilit i-associate niya pero kitang mapaili kita murag irong buang ha isog kita ba sa hilabtan ta. Pero kabahin na siya sa celebration. Then Women's Week, first week actually. So naapata ni habol patas first week ato gyudon mga kababayenan. Men, don't worry because you will have also your men's Father's Day and all the other nga with your recognition to your role also, no? And then International Ear Care Day. So atong pong pagtagad ang atong pag-atiman sa atong pangdungog, atong dunggan that is celebrated last March 3. National Women's Day karon nga adlaw ug ang World TB Day March 24. So mauna siya Miss Hazel and Sir ang ato ang gitagaan o pagtagad karong bulan. So today, I am invited to be on talking about actually sa universal healthcare which is tanan nakahibalo ka nato that's Republic Act 11223. So naghatag na siya og emphasis sa wellness and health for everyone. So munang maingon ta nga we are all this together at the right time, all the time. Ingon ana no ang ato ang pirmi ninyong madungog sa radio, sa TV. It's because we want everybody to be well. Now, giving importance also on the role of women and children, which are the basic for forming a family. So kitagaan na nato og pagtagad karon ang importance. So using on sa ato ang health promotion framework strategy, doon na tayo 7 priority areas. So, muna gitagaag pagtagad, nakitambayayong ta sa tanan nga sector node, everybody, every agency sa atong mga DILG, tanan-tanan, local government units, paghatag og emphasis. Aning 7, kay kung siya i-put together, mahitabo nga makabuot nato ang atong gitinguha nga wellness, and good health for everyone as desired by the universal healthcare. So karong buntaga mo padayon ako. Okay, so ang priority area number 1 sa ako lang ilakbit sa isay no. Ang 7 priority areas, so 1 is diet and exercise. Munang naa nga na atay mga LGUs na nag-working with us, naghimo sila og playbook nga kabahin sa diet, exercise. So, appeal na dito ang mga pagkaon, nga angay na itong kaunon nga mag-maintain sa atong mga panglawas. And of course, exercise, which we do still encourage everyone listening right now to do a daily exercise of at least 6 times a day. Ana, so nindot kaayo ang setup ug ang setting sa PIA because iko jud ka nga muhanga kutasan, and that's a very good exercise. So congratulations, that helps us except sa mga sakiton kay tuhod, pero this is very good exercise. Oo nya every day ug nakamanaog ka musubra ka 30 minutes, that's better. And of course along with that katong diet no nga eat low salt, low fat, high fiber diet mo na itong i-promote. Ang ikaduha, environmental health. So, we need to upkeep and support helping the environment maintaining its order and cleanliness. So, naako na siya. Ikaduha na siya. Ang ikatulo is on immunization, which is our battle cry. Also, tungod kay ang Region 7, usa sa mga region nga mubo pa dyan o compliance sa immunization. Particularly on COVID-19 vaccination. And my encouragement to my fellow senior citizens out there
kay mo pinakaubos nato o coverage. Oo, so mo nang naa. So that's the third priority area. Ang ikaupat is drug abuse, alcohol, and smoking, which we always emphasize that it's a kuan na gyud, no? It's a practice na you can control by yourself. But then again, sometimes we are so strong with our not right decision that we need people to encourage us. And that is where our way of reminding people to stay away from drugs, limit or note alcohol, or refrain from smoking. So katong wala pa gyud nakatabako o sugod, please do not attempt. O katong nakasugod na gyud og lisod og biya, try also to think of others who were able to successfully quit. Okay, o ang sunod ang sunod nga mga priority areas deals on HIV prevention o aduna pay og ang diretso na lang cause number 7, which is violence and injury prevention for purposes of time. So karon ang atong priority area number 7 is on violence, injury prevention, particularly on domestic violence. It's where we are in. So nindot ang pagkahisgutan ni Hazel. So atong pahinumdom sa atong mga kababaihan, mga anak nga ug naa gyud tay nindot nga lugar sa society. It's the safest unta ang balay. Pero ang sakit nga palandungon, usahay ang pinaka-safe nga imong yunahuna, mausad ang nag-una sa pag-abuso, pandagmal, o pag-violate sa imong katungod. And it's where we want to emphasize in priority area number 7, which is violence and injury prevention. So ato na ning pahinumdum siguro sa atong mga kaigsuonan sa kabalayan nga statistics would show, akong gidala kay mingon nga istorya raman ni si Ma'am. So I would like to share with you the statistics on the existence of violence at home. Okay? So niingon siya na nga ang the health promotion program of Juana Wais, mao na siya ang priority area number 7. Ato paningkamutan nga ma-translate nato og Cebuano for purposes ato mga kaigsuonan sa grassroots o sa mga hilit nga mga dapit nga masabtan jud maayo, no? So it focuses on strengthening prevention at the primary level. So maayong ganit at primary level, it's the home. Okay? By recognizing violence, encourage reporting, dili lang nga naigo na ka, di ra ka magsaba, kaya maulaw ka, engaging more citizens and allies to become champions in preventing violence and changing social norms. So ang mga statistics nagpakita nga ni Aderiha, and this is the latest statistics, Ma'am Hazel, which I would like to share with all the others ato ang mga listeners karon. Tingon diri about domestic violence against women nga in the Philippines. Most common perpetrators of violence were individuals that victims live with at home. So, una nga nagdagmal, nagpanamas-tamas nila, mismo ang mga kaugaling, mga kauban sa panimalay. And 19% of women have experienced 19% of women have experienced physical or sexual violence. So, munang mingon sila nga, dihayo sa kabana akong ninagwatch nga ako man ang katungod nga manghayo sa iyang obligasyon nako dili kay wa gusto ang babae rape man na, so nagdebate na pod mi. But again, kung imong pugson ang imong pares nga maghimo og butang unya sa iyang kontra sa iyang kagustuhan, that is already violence. So ningon pag diri ang statistics nga among never married women, ang maghimo og panamas-tamas o pagdagmal nila could either be the parents, mothers, stepmothers, or fathers as well, or stepfathers. So maura po yung magpunay o dagma. So we talk about violence, pwede siya sexual, pwede siya physical, psychological, pwede financial, nga di yung katagaan. Everything put together, or any one of it, says violence. Okay. So niingon diri nga women are significantly less likely to seek help of those who have experienced physical or sexual violence.
So, duha sa 5 ka babae nga nakulatahan o i-abuse, naghilom ra jud. Itago na lang nila sa luha. And then only 1 in 4 told someone about the violence. So, sa upat nga naigo, gidagmalan, usara joy ni Dare o hisgot nga ngadto sa iyang kasultihan nga na kasinati siya niingon ana. And only 1/3 sought help to stop the violence. So imagine, ug pulo mo kabuok, 1/3 ang pulo sa inong katri or ino talaga ito, upat. So ang unong nagpakahilom ra, sige lang, mao man ibadlis sa akong palad, which shouldn't be. So sa atong mga kaigsuuno nga kababainan nga naminaw karon, dili yun. Kung nahitabo na sa imong kinabuhi, karon 2023, pagmata na, kung gibati nimo nga gitumba na gid ang imong tawhanong katungod sa imuhang pagkaasawa, pagkababayi, pagkaanak, but it's the time now to speak out. And there are groups who are willing to help us in that. Okay, so mauna siya, yan ingon pagyudiri nga 80% sa mga babae o sa mga bata nga nagpangidaron, 13 to 24 years old, have experienced some form of violence in their lifetime. Whether at home, in school, workplace, community, or during dating. So, apil na diha ang gibuli ka diha, kabahin na siya sa violence. Okay? So, the estimated total prevalence of violence against children among boys was 81.5%. So, this is a national figure, no? Statistic based on survey, and 78.4% among girls. So, mas taas og jutay ang sa mga boys nga na-experience of violence compared to the girls. And among the key strategies for prevention and response, so alang po nis atong mga ginikanan nga naminaw karon, is to encourage parents, guardians, and carers to adopt positive and non-violent parenting practices. So, ang mamahis, makarelate na kay sa unang panahon, og istrikto ka itong parents, mahadlok kitag tukok, no? Tulog ka tukok nga ibunal, pero ginang sakita. Si sir, naka-experience, nga sakit, gina siya, mahadlok kita, anak. But we were used to it, so that during our time, sa una, mahadlok jud kang badlong, tungod kay makaibalo jud ka nga naay tulo ka tukog nga perting sakita inig dapat og dili sangas bayabas. Manay grabe og atong amahan may disiplina to bakos. But wala jud ni angal ana sa atong panahon because we believe that's the way of making us better children in the future, and lo and behold, ug wa pa pud siguro ta disiplina ha. What jud nahitabo nato ron. I remember my daughters nga nangaligo sa kanal dito sa among sa Konsolasyon, nga ang kanal nga nagsubay sa tanan nga hinuga sa merkado, swimming sila, ma'am. So what I did, wala po na ako sila pagkaulawi, pag uli sa balay, gipaluhod na kong asin. I cannot even remember the date sa tuig nga ako silang gipaluhod. But ang akong anak nga usana ka doktor karon, mingon siya, di ba imo kong gipaluhod sa asin? Di ako na lang po siya hinukubitaw, no, gipaluhod ikaw asin. Pero, uga pati ikaw palud ha, madoktor ka karon. Ang usa na kong anak, psychometrician ka karon. Basig daghan ako kay apo nga gagalam nga walay klarong amahan. No? So that's my point. So those were the time. So, mauto siya nga mukuan pud ta ba nya karon gusto sa ato ang mga batid, mga maingon sila nga is positive or dili mo agi non-violent parenting service practices. Okay, that can be done at times. But ako lang sa akong perspective, kinahanglan jud nga na sila katlokan. But then again, lucky and congratulations to those nga maka-istorya gud nga by hook in a very fragile and in a very lovingly manner can do it. Palanglitan kaning mga inahan o mga bata karon nga naminaw kanato na yung mga bata nga naay gustong paliton muligid sa tindahan, di ba? Muligid kay gusto paliton na anak niya ang inahan, ulaw na kaayo, kaya wa dyan ikapalit, kaya uy sobra. Okay, so ang mga bata karon kita sa una, malipay na kaayo ta ugpan, katong lingin nga pink, gurya-gurya, wa na mo kabot, pero si Ma'am Jo, I know she can relate, lingaw na kaayo ta. Pero ang mga bata karon dili na ka-appreciate nga dad ang lamimog
fun. Kaya dili na, to them, dili na something. I mean, generally ha, pero dili tanan. Okay. So lahi na ang panahon sa una o karon. So what I'm trying to say for our parents watching, na you can apply both ways, non-violent nga kuan nga pag-punish, can do it in positive stroking, we call it, nga istoryahan og mayo. Pero na ako'y pwede gihapon nimong buhaton ang panghadlok if only tukuan. Kani yung mga train up a child, that's biblical. Train up a child while he is young, no? In the way you want him to be, spare the rod and spoil the child. Ingon ana. Pero again, so we can think of better ways. So what we are sharing here is there are many ways. So kay karon ug mamunal sa atong bata, ihadayon ta og kuano, child abuse, and that is still violence within. So mo-cover gyapon na siya sa domestic violence. But what we are trying to share here is that kita nga mga inahan, mga kababayan, aware ta kung unsa ang dagan panghitabo sulod mismo sa atong panimalay or kung nagtrabaho ta sulod sa atong workplace. If we feel that somebody is already doing something beyond sa normal nga buluhaton, that is already a form of violence. And dili siguro ka magpakahilom. And you always find time, the best way to do it is to find someone you are confident to talk and think, to talk and tell about it. Because that should not go on nga dili nimo santaon. So, what we are trying to emphasize is when you feel that you are already abused, there is violence, ug dili na matabang mismo sulod sa balay. Though we want to promote a good relationship inside, kung dili na madala, then find help. It could be persons or relatives outside of your home that can also come to intercede, or grabe na gyud, then report to the women's desk or the police desk. They would always be there to assist us. Okay. So, mauna siyang daghan magong nakaingon sa nangagi nga pandemic. If we see 2 years tanong nga nasulod sa balay, it provided both positive and negative. Positive in the sense nga, finally after busy kaayo ta, we have to be staying at home. So that means magkita o makahugoy-hugoy tas membro sa atong pamilya. Pero sa ubang bahin, katong mga naanad na nga, kulatado, nag-anto sa ilang papit, ni samot ang frequency o ang mga kahigayunan sa ilang gianto. So, there are two things ingunana. So that, karon, we're trying to go back to normal. So, siguro, atong auhag sa atong mga kaigsuunan, nga naminaw karon, nga we have to be proactive and we have to be, dili man siguro marites o nahilabot ka. Kung nakita nimo nga imong suod, nga higala, imong kauban sa panimalayng now he went through that sacrifice and suffering, then it's time, it's best to come in ug unsa imong ikatabang. Ug kung ikaw mismo ang nagsuffer, it's time you share the load, you share the burden with the people who will listen to you, nga makasalig ka o makalaon. So mauna siya, Miss Hazel, ang gusto natong ipadangat karon sa atong mga kauban. Bitorog, no? I can really sympathize po ni Ma'am Ligaya because we really witness nowadays, no, ang mga kabataan o compared di mo sa una, lahi na gid, lahi na gid kay karon. And siguro Ma'am Guy, with regards sa katong mga data nga imuhang gihatag right now, di ba na-mention man nimo nga during the pandemic, medyo ang frequency na to, ang rate na to with this kani mga violence, ni saka gid siya. Is this gi-add on ba ni siya sa data nga imong gihatag karon, or kani siya nga data nga gihatag nimo karon is ang latest ni siya, then i-compare na to sa during the pandemic, mas ni ubos ba ni siya karon or ni continue ra gyapon siya? So base sa ato ang kuan kay we are using this as a priority area for the framework strategy. This is murag, I look at it as a summary and a consolidation of what happened in the past, and it's more speaking of for those areas nga
ingon anak na bitaw ang dagan sa ilang mga kinabuhi ni saka gyud ang mga frequencies, no, or the acts of it. So maunang na ang sa pag-implement nato sa universal healthcare, gihatag gini siya bilang priority area if only to educate sa mga inahan, sa mga anak, sa mga pamilya. No, the government is looking at the welfare because may istorya gutag health is the totality of everything. So, ug naay kulang sa physical, mental, ingon na dili gina siya complete health. So, when mental health, when violence is in a particular scenario, that is already affecting health. So muna siya nga, it is one of the 7 priority areas sa pag-implement nato sa universal healthcare. So mauni siya karon ang ato jung tinguha nga we want to encourage people to know the signs of violence, muta ato na nahisgutan ganina. Be proactive, know the services available to persons at risk and are experiencing violence, know how and when to report, and become a source of knowledge and information to others in your community. Sometimes, maingon ta nga, ay, di na lang po, kay maulaw. Sometimes, ingon, ako naman yung pinakapait ni ini. And not knowing, somewhere out there, no, apay grabe nga kasakit nga giantos kumparar sa imong gipasan. So, it's best to share. And, munang na, ato yung padak-an ang ato ang horizon sa pagpahibalo sa atong mga kaigsuunan nga there exists that program nga nalipod sa atong mga inahan, mga anak. Pero in fairness, naaman po ko yung mga amigo nga, ma'am guys, hisgot og violence against women. Ako gi-violence, mampugos akong asawa, na tanawa, na bali, na ganin niya akong bukton, nga gipuspusan pugos akong asawa. Na wala po ko katingog gamay kay mura kita. Sobra ra po kaayo ang atong pag-atiman sa atong mga kababayan. So muna sila maghimo po mig among violence against men. Ningko, well, that is rather, but in fairness, you are always duly respected as the pillar at home, mga amahan. Pero kamo maganda tayo paminahon po. But then again, ideally, maminaw sa most mga asawa. Kay, di ba, as we notice po sa mga violence, mostly women manggod ang affected, di ba, mga guys? So siguro that's why nga we really kanang highlighting no the women no nga kanang protektahan gid sila kay makita man gid nato with the data nga given nga mas dako gid og rate ang kaning sa women oo. O agig sumpay pud ana ni sis sa atong mga amahan nga naminaw karon mga kalalakihan dili pud siguro ninyo lainog pagsabot kay ang usa man gyud nga nakapabugat og napaka-importante sa mga babae is the unvalued task. Imagine magmata ang stress sa kadlawon, matulog katapusan to ensure that everybody nga nakakaon, kahimuta, nang hulom sa labhanan, mata na pud manabon pagkakadlawon. Unya mga bana, bugat ba ka na inyong maong malabhan. Ibugsad mo. Oh, so that is reality. And that's the role of a woman. Kaya pila man lang gawin maka-afford og helper. Og naa may helper, babae gihapon atong helper. And that is still women in women at work. So, ingon ana nga, dili pod siguro lainog sapot nga ang mga babae tungod kay daghan kay gibuhat ang mga babae. Ug amo lang siguro presyuhan ang among trabaho gikas pagmata sa sayong kabuntagon hangtod sa pagkatulog kagabion maglabad imong ulo sa imong buhaton o sa imong lutuon pamahaw kay kuwang kas budget dili na mabayaran og sapi og imo nang pabayron muna nga inyo jung i-value inyo jung mahalon panggaon ang mga babae nga behind your success in home and at work kay og kamura unsa na lang gidaganan I know of mga asawa nga niingon nga Day, pila na magkakatuig ikulata. 20 na katuig kong gaanto. Siya, pabilin ka. Tungod na lang sa mga bata nga dili daog-daogon nga gibiyaan sa amahan, gabulag yang mama o papa. So these are things and I know many of you watching now nga nakasinati po nga just to keep the relationship mo nang musakripisyo ta. Pero again, now is 2023. Dunay mga programa nga nagpahinumdum na importante sad ka. You have also to speak out and you have also to stand up for yourself because you also deserve a place
of admiration in the world, woman. Yes. So, importante yung mga babae. Yes. Okay. Yes, Ma'am Guy, no? Yes, Rob, na kay Ano na ko, miss, naka-mention man si Ma'am Ligaya tong sa mga data. Ma'am, unsang age group mamang mostly naka-experience of violence? Then, unsa sa di nga klase ng mga violence. Sa ang mga top nga naguna nga mga klase nga violence ang experience ani nga mga victims na to. It's usually, this is, the data would say nga it's the women at home and children aging 13 to 17 years old. Mauna siya ang murag special nga responded sa maong survey. Actually, these are results of surveys. So, mauna na, so, kuan siguro, sa atong naminaw karon, those who are watching now, unknown to you, ang imo nang gibuhat nga sa pagsingka lang sa imuhang anak, sa imong igsuon, is already a form of violence. And gana nga igsuon nasulod sa category nga nakuha sa survey, unknown to you, nga gibuhat na nato. So it's time nga nindot jud nga dunay mga once regular nga naay mga activities like this, pahinumdom usahay, we need to be reminded nga hala, uy, ako di ay, no, nakalapas ko di ay po. And you can say sorry. After all, tao ramang kita. Pero, what we're trying to say is, dili siguro nga ingnon nga ang mga babae, nga isog nga mag-wild sila, ingon anak. But they too. Yes. Okay. So, akong bakit, 80% of women nga na-enter og children aged 13 to 24. So, na siya 13 to 24 beyond na sa teenage 24. So nakasinati og nakaagi og experience of violence even within there. This is mostly in the home. O lahi po tong violence in the school or in the workplace. So ingon ana siya. So sa atong mga kababainan karon ug sa atong mga nagmahal sa mga babae sa ginabuhi. Hinaot nga ang gamay na kong istorya karon nakapahinuklog o nakapahinumdom kaninyo nga greet the woman beside you. Happy International Women's Day today. Yes. Rob, no? Ano na ko ang istorya ni Ma'am Guy, especially, di ba, mostly ang naka-experience sa violence is at home. So, katong kasabaan, singkahan niya. And siguro, depende sa siguro na, sa Ma'am Guy na on how kanang yun sa pag-receive, pag-approach, no, sa parents or sa children kung nga kasabaan kay especially now no nga nanam gid kanang abuse kanang law karon di ba nga kanang kanang kasabaan ka bunalan ka musumbong dayon ng kwan but siguro nasa dakong role po siguro ang mga children ang mga anak no nga to really understand nganong gikasabaan sila so siguro it's part of the parents no nga gikasabaan mo kay tungod kani nakasala mo nakabuhat mo dili maayo so siguro Ma'am Guy both parents and children should talk and kanang magsinabtanay ba nga nganong gikasab-an nya how the children will receive po nung gikasab kay of course makarealize sila nga nakasala sila no so siguro it's a matter of communication Ma'am Guy and explaining no and the approach. So mo man siguro Ma'am Hazel to balik na ko no nga sa psychology the formative years of children matters a lot because it's from there that they learn love, respect, compassion and everything and this is supported by the teacher. So mo gani ni greet ko ganina nga congratulations to all the mothers and teachers who have raised children well. Pero kita gyud nga mga ginikanan, kami nga mga ginikanan o kamo nga nag-atiman sa inyohang mga gamayng bata, formative years matter a lot. Kay diha gyud nagsugot sa nga maka-appreciate siya the value of life and humanity. So ingon ana siya So Ma'am Guy, with regards sa kaning programs niyo on health promotion no kaning sa prevention no sa on violence, unsay partnership ninyo with the local government units and how they kanang response to this program or naka-inform na ba mo ani sa mga local government units kaya dunay mga programang Department of Health regarding this?
Thank you for that. Presently, sa atong universal healthcare, do na tay gitawag o integration sites. So, kadi mo kita kasugod dayon na magana mga pilot area. Karon natay integration sites sa Region 7 nga ang province of Bohol, province of Cebu, and highly urbanized city Mandaue. So, naana sila. So, katungto ang kini nga programa sa violence prevention o sa domestic violence, number 7 na siya nga priority area, which is ato ginang gipakiglingkuran, istoryahan sa atong mga local chief executives o atong provincial executives o gitagaan sila og higayon pagpili. Kay doon naman ko gitawag og playbooks, murag guideline ba or plan for this program. This is number 7. So gipapili sila. Doon niingon sa health and exercise na area ganina niingon na kapili para ang Cordova na nagpili sila og bicycle lane because that's part of exercise and that is part also of physical activity. So gitagaan na to og chances ang atong mga local government units to choose which among the playbook. This is one of the playbook. So doon ay iniiko ang playbook nga drug abuse prevention, doon ay nag-playbook og mental health, doon ay nag-playbook og immunization. Oo. So, mauna siyang mga choices. So, sa universal healthcare, ako lang yung dugang daig pahipalo, nga nagtagaan og importance ang the health promotion unit, ang amo nahimo ng Health Promotion Bureau, o pag-implement sa universal healthcare, 1% of the total budget of DOH goes to health promotion to fund activities like this. So, ongoing karon, approve na nato ang mga playbook sa Cebu Province, sa Bohol, o sa Mandaue. O i-appeal ka na itong HLI, kaya usas mga approaches po healthy learning institutions. So, naagitay pundo ani. So, it's millions of kuan. So, naghulat na lang ni sa mga, of course, needed documents, ang MOA, nga signed na, so that ma-release na nato ang kwarta. So, ang pundo is with us na. So we will be working with Mandaue. We have already started working. Na-release naman sa Ilano. And coming in are, of course, Siquijor Province and Negros Oriental. So, ang Negros Oriental, sunod po siya. Okay. How about sa mga kaning mga LGUs na to silang end? Like, napapod sila intervention or support nga paghimuon sila? Yes, they do. Because mabukuanta may Cebu Province. We're not only speaking of Cebu Province, but we're talking of the 50 municipalities and cities under the kuan. So, depende na lang sa. But they are all aware og sa mga orientation, pero may kita nila nga nagpahibalo og nakigisgot na these are the things. So, in fact, lately, ma'am, sa Tuburan, there was Zumba. I was there. Last Saturday. Last Saturday, but last February 27. Grabe mo sayo, mga taga-Tuburan. It's part of the playbook. Playbook number 1. It's one of the deliverables po sa DOH nga kinabangay sa mga local government units to support the activity. It's part of it. Diya po sa Mualbual, and then dito po sa Daan Bantayan. So that's playbook number 1. So kini po doon yung gender, hopefully, we want one of the cities to do about this unsa gyud ang ilang mga kalihukan on gender and development. And that will be included in the playbook number 7 sa priority area. Yes. Okay, no? So, nindot gid kay siya nga mga programa sa Department of Health no, nga makatapang gid sa community, especially kaning ang makahimo gani ka at least ang imuhang mind ba ma-convert into kaayuhan no with regards sa katong health, sa katong sa mga projects sa mga local government units, especially katong drugs, number 1 sa nga concern nato. So gipaninguhan gid sa itong mga government units no nga dunay mga programa sa ilang haom sa ilahang gibuhat support. Okay. While they are doing that, ang bahin ko sa Department of Health, to support their logistics and other activities, we have the funding. So, at the same time, nakita sa kadaghanan, and kuan man God, it's walking the talk
And then when people experience it, naana na sila yung testimonial, and they will go for it. And that is very promising. Pareha karon sa atong hisgutan sa violence. So I know nga na-adjoy na ingon ana. So it's time to spread the news nga kung nag-antos ka, kuno nga na imong pag-antos, tell it to somebody nga reliable that could help you out. Ayaw ko pakahilom nga imo na lang iutong kay mao gini imong badly sa imong kapalaran. There's no such thing as that. Just be aware. Many of us are behind you, and many other organizations, and even your local government unit is there to support you. And siguro sa Rob, no, with regard sa kaning data nga gihatag ni Ma'am Ligaya, siguro mong guy, na kabutan ni siya nga data because of those people affected nga ni share, but how about those wala pag yun na nimo, This wala is pa just niya. this is just a speck of a part of a big chunk of kuano. Daghan pag yun. Pero once it's open, I believe nga people will come to realize nga tinuod di ay no. Paluin ako no. It's been some time. It's been a long time. I suffered so much. Dili man ay dapat ingon ani. And for those nga kuano affecting their children nga dili di ay this is the wrong approach. I will look back to your approach. There are other approaches of what is best fit, but it starts with the formative years of the children. And even sa kanang mga battered, kaya nga sugot rin po sila because probably in their time, naka-witness sila nga ilang inahan, kulatado. So ningon sila, maura gid ay ni siya. This is the maura gid ni siya ang violence, maura gid ni siya ang cycle, which is not, which shouldn't be. So with the part of the Department of Health, this situation, no, nga, there are still a lot of affected women nga naka-experience of violence. Unsay kanang gihimo gyud sa kanang priority sa Department of Health for them to come out gid sila, Okay. musulti gid sila ba kung nga mao ni ang nahitabo nila. Very good. Matabangan gid So sila. siguro dili magalingon nga one dose has it all, no? Pero ang approaches nato sa universal healthcare is kanang usa sa mga kinahanglan nga ang usa ka LGU kinahanglan mag-set up siya sa iyang kaugalingon nga health promotion unit. So kini nga health promotion unit composed of nurses, siguro doctors, ingon ana nga in time mausay mo trickle down sa information sa kinatapusan nga sulok sa ilang barangay nga mauni niya ang mga panghitabo karon ug mauni mga updates karon. Ug dugang ni ana, we are empowering the basic people in the barangay that help us. We acknowledge that atong mga barangay health workers nga sus mao gina sila the last person to know sa tanang detalye sa matag purok ang atong barangay health worker. And under the universal healthcare, ang barangay health worker gi-promote sila sa katungdanan nga health education and promotion officers pareha na mo sa barangay level. Pero again, there would be some challenges kay mag-election na po. They are at the mercy of whoever politician is there. So usahay o dili ka type itanggal na lang ka, which we have invested so much for training na mao magani atong concern. It's not only mao gani mga concern, but then again empowering. So dako pa kaayong buluhaton, Ma'am Hazel, but then again we are starting to go there. So kinahanglan gyud, that's the role of health promotion nga ingon pa, it's enabling people to have control over their health. How do we do that? We deal with all the strata of the levels of the people sector. So we have started it, and we hopefully we have to do that. And this activity, like what you're doing now, is one of the good platforms that we are. Because I know thousands are watching and listening right now, so they can also share the information to others. Ang kaning mga nakaisgot ka ma'am kaning mga health promotion unit, which is mga ipatuman or itukod ni sa mga LGUs, Sa mga LGUs. Asa ni siya na nahimutang ma'am? So ata gina siya sa rural health unit. So health promotion committee. Okay, pwede siya sa munisipyo, pwede siya sa kapitolyo. Kaya the committee is composed of a doctor, nurses, it could be the administrator, and all nga mga tao nga nagsabak og mga obligation nga has
a bearing on has the say on what we're doing. So, ang composition sa health promotion, mga kasagaran, mga agency heads. So, may say sila. So, ingon ana. So, that's one of the, and kini atong integration sites, they come up already with, suffice the, the needed. So, naana sila, yung promotion committee, naana sila yung nga grupo, so that, sa unsa pag-reach out, kabahin na po to. But, again, sa among part, of course, there has to be a constant and regular updates and, of course, capability building. Sa pagidmes ng diri na to makita ang kaniganing importante sa sakto pag ito ka naman kay like kani nga naati ay na-exist dining mga health promotion unit, so importante nga mahibaw-an sa katawhan nga naa din ni sila kay sa mas lagi gihisgot ni Ma'am Ligaya kay natoy like a portion or percent ma'am nga kasagaran sa mga biktima naghilom ra kay ang violence man gyud kung dili mahibaw-an dili siya ma-expose or dili ma-report ma'am, so magbalik-balik ra siya. And you know, these are not just people nga mga mubo walay sweldo. There are even professionals at that. Nga just wanted to protect the name, to preserve the family image. Nag-antos pud sila. So we have to know that there are always ingon tag battered, kanang violence. It's not only ito nga ng mga luoy jud kaayo, nasa pang gaantos nga nagpakahilom na lang kay it's protecting the image. And, yes, no, Rob, no? So, and this is the program po sa Department of Health nga dili lang trabaho nila, but this is also kinanglan kaning magtinabangay. Yes. Role po sa LGU. Yes. Kanang among line karon, we are all in this together at the right time, all the time. Ingon ana siya nga maghatag ta sa atong assistance. So, again, lipay kaayo mi nga naami taga-amig higayon nga mag-istorya sa academe. Ingon ani because that's our way of dispersing the information. And of course, we're always grateful with our media people who always support us because dako po sila ka-reach. Okay, so thank you ma'am no. So ubay comprehensive, ubay kita mga data and information mga nakuha gikan ni Ma'am Ligaya, but by this time is we would like to give opportunity po ma'am namatay kauban diri from our media, one of our media partners sa Sunstar. We would like to entertain if sir. Okay, wala so karon is wala ra question ni ma'am. So need nga information nga. Okay, so siguro karon miss ma'am ang by this time napupus naman atong oras for karong adlaw nga karon today's episode na to sa Kapihan sa PIA, but sa dili pa tang official nga matapos ma'am, tagaan lang ka na mo og higayon. Sige, ubay-ubay naman kag nahatag ganiha, but karon tagahan ka na mo balik og higayon nga mohatag sa imong parting message ma'am sa atong mga nananaw karon diha na signa atay mga viewers nga ato lagi mga victims of kaning domestic violence ba nga kaning wala sila idea nga nay mga programa nga para nila para matabangan sila nga gibuhat sa gobyerno. Siguro ma'am, we would like to give opportunity ni Ma'am Ligaya to give your parting message ma'am. Okay, so sa atong mga kaigsuonan, mga kauban ng mga kababayan nga naminaw karon, very happy to celebrate this day. It's our day actually, so you deserve and we deserve to treat ourselves. Ug walay ni greet natong Happy Women's Day. You face the mirror with the most beautiful smile and say, Happy International Women's Day for me, and I deserve to be a woman. So, ingon ana siguro na ang atong paybaokuan nga kun ikaw usa ni atong nagpakahilom o wa na sayod nga ang imong mga pag-antos ani gilapasan kas imong tawhanong katungod bilang usa ka tawo, asawa, partner, anak o unsa ba diha. It's about time to open your eyes nga the government of the Philippines or kita tanan wala nagtolerate, wala nagdasig ni ana. If you want help, there always a place to go. Kung naa ka sa barangay, isumbong sa barangay health desk. Kung naa ka sa dool sa mga hospital na atay gibutang station for listening to complaints of violence, naa po tay health desk.
ug labi na sa ato ang mga kapulisan o mga kuan, do na joy gidesignate nga tao nga mo atiman ni ana nga mga concern. So mas maayo pud siguro nga magpa be well informed, listen to programs, daghan tang mabasa o magpakisayod o mga yung tambag sa atong mga eksperto. And sometimes the best people nga makasabot ninyo o makatabang ninyo ang mga tao mismo nga once upon a time ni agi sad sa maong kasakit, kalisod, nga kasinatian because they best understood. So, alang ka nato, uban nga wala siguro ito na kasinati. Ako rin yung i-emphasize, akong ihulmon ang pulong ni Ma'am Hazel ganina, empathy. Put yourself on the part of the person. Nga kung sa higayon, nga doon ay tao nga muhangyo ni mo, musulti ni mo sa iyahang nasinati nga kalisod. Put yourself on the part of that person. Paminawa siya. Ayaw siya mahayi. Nga gikulata siya. Victim blame. Put yourself on the shoes of that person. Understand. And with sincerity, listen to her story. So, ingon ana siguro. So, daghan tang katuan. Okay, so, yes, Miss Nam? Mo ang kanang sharing ni Ma'am Ligaya Ligaya. with, yeah. Always attesting and helping mga battered women. So, maingon ko, isugay ko, kaya akong bana, kapitan ko, kaya ni mo, mabuhi ka, gula kay bana. Kaya na ko, ma'am. Magasto na po akong 500. Ang lakaw ka-blatter sa pulis. Pagkasunod, ugma, nagbakrayad na mo po siya bana. Hindi na dyan ko palabot. So, mga nahitungdan karon. Sorry, pero muna siya ang cycle of violence. Muna na ang ato na dyan ang magmata na gid. Okay, so, 1 second, Miss No? So, karon ato na pong dakong pasalamat gikan sa PIA 7, ma'am, in behalf sa among regional head nga si Ma'am Payet rin yan. So, atong suki sa DOH, so magpasalamat na sa ito. Once again, ma'am, daghan kayong salamat, Ma'am Ligaya Moneva, Health Education and Promotion Officer 3, sa DOH-7 sa pag-uban kanamo karong adlaw og paghatag sa atong mga viewers o sa general public sa mga impormasyon nga kinahanglan nilang mahibaw-an, ma'am. Labi na karon nga timely sa pag-obserbar nato sa international. So, ako na ingon ganiha, national. So, i-clarify ni Ma'am Ligaya nga international. So, pasabot ani, it's a global celebration. So, sa pagkakaroon, Miss, before ta mo end, natay announcement sa atong earthquake. Yes, no, we would like also to announce no nga tomorrow aduna tay nationwide simultaneous earthquake drill tomorrow March 9 nga ipahigayon no from OCD. I think ang naay activity tomorrow sa Danau City, Cebu ang pressing of the button no nga simultaneous siya nga may tabo, and encourage na mo ang mga government offices and even kaning mga malls or mga schools no to join no para for us also to test no kung unsa ka efficient, unsa ta ka prepared no kung dunay mga earthquake nga may tabo sa ato ang area. And this is also an effort no sa atong government nga para gyud ibawan na to ang kung unsa ta ka prepare during disaster and resilience ba gyud no in times nga may tabo gyud ang kaning earthquake sa ato ang mga respective na tong area. So manghinaot mi nga dili nyo kalimtan ugma ang ato ang nationwide simultaneous earthquake drill. First quarter ni siya karong tuiga. Rob? Okay, so ugma, Miss Hayes, alas 2 p.m. 2 p.m. So again, so atong gi-encourage ang tanan nga mo participate ug mo join sa atong simultaneous nasudnong kuani nationwide ni nga kalihukan earthquake drill. Okay, so and that ends our Kapihan sa PIA. Naghinaot mi nga doon na kamoy nakutlo nga mga importanteng pagtulunan ilabi na sa mga programa sa Department of Health katong kabahin sa ilang health promotion program against violence. So, kami sa PIA andam mo alagad kaninyo sa paghatod ug maayong balita gikan sa atong gobyerno. Og hantod sa sunod episode ning ating programa, usab kini si Rob Cabardo sa Philippine Information Agency, Central Visayas. Og si Hazel Gloria sa PIA. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug mayong adlaw kanatong tanan.